Ayaw kahadlok og failure kung magsugod ka pa lang og negosyo. Sa negosyo dili jud ka makakaton kung dili ka mosuway og negosyo bisan failure man or masuccessful ka. Ako di ay si Ami Ponce, usa ka sales leader sa Avon. Kung gusto nimo nga magnegosyo, sugod dayon sa mga ginagmay lang. Usa para mas dali nimo makita ang dagan sa imong gisugdan nga negosyo. Kung failure man, at least dili kaayo dako og impact sa imong kinabuhi kay gamay raman. Kay akong advice, kung magsugod ka pa lang sa negosyo, ayaw pagbuhi og kapital nga beyond sa imong capacity. Nga kung failure man, makabarog ra gihapon kadayon kay naa pa man kay ikabalik og sugod sa imong negosyo. Ug diha pud ka magkat-on ug unsaon pagpalambo sa negosyo sa imong pagsugod sa gamay. Unya, imo nang mapatubo pinaagi sa imong ganansya nga nakita. So please follow and share para sa uban pang mga business tips ug bahin sa kwarta kay mas nindot jud kung naatay nahibaluan. Thank you.